Agak katang luha dani hinako. Aga mo dare guys, aga sa mong luhag hinako sa tubig. A few moments later. Majong buntang natantanan guys sa Joms mapagabrilari house. Oh, anong tubig iniligay na sa tubig. Panghakutan may daan ni papagabril og tubig. Okay. Mubalik naman siya sa trabaho. Siya amig daan giandaman og tubig. Punduhan na dahil papagabril og tubig kaya rin ako magamit atos mga baktin ligo ba Nguro si Baikong kuhan. muna yung mga kabo guys karili Mama na. okay so na magkaos og panghugas ng ligo sa mga kuan baktin yan sa gunit pa din ikaw tayo gunit Yung huga. agas lagi lah ha Nagpagila kay Agas. Wala kay aga. Dali aga katang luha dani hinako. Aga mo dare guys, aga sa mong luhag hinako sa tubig. Siguro pagas. Lagi ang poblasyon na siguro aga sa daras kumoy gabing luod sa. Hindi siya kumubayad nilang bill. Bill din siya maabot bot. Sabi mo bayaran nga na kabayad naman ko. Napibag ang bill din siya. Apag Ang bill bill siya. lagi sa. Bilang kong bill, wey. Agas-agas. Ano na guys, ang tabo o. Diba? Mati. Okay. Ini nih reels. Sama si mabuan. Kaya bang timbang na ka. Dah ka abin minta ka rajut. Minta. Bila man yung unda karon maludog. Dagang pana no. Dagang pana. Dagang pana kago kana kasi. Pinalang lamig gud mo ni kuputan sa gud pa. Kay tupong sa sapa. No. Na ko gamay laman. Ano ni karaan niya atabay guys. Karaan niya atabay ni. Tabay sa lulu. Ang magitang pile da ni puro bato. Naskili na. Karaan nga bato. Karaan nga bato. Uban man lagi skin cam. Uban magamang-gamay baji. Ano mo kayong muda ko sa balik. Bye-bye. Mamalay ka nagdagi mo galon, be. Bugat. Di ka kadaag? Parang ay kabaset. Butang eh. Bakam ng kontina. Dahil na mas bagay guys. So, magitapok ka ng mga kinaos karon. Gahapon mo ni among mga kinaos. Mana pa ng kausan ron. Kaan sa Miss Baktin. Budik-budik. Nga na sila. Nga na mga dik-dik. Budik-budik. Dik-dik-dik-dik. Ligo mo ron ha. Ligo mo ron ha. Gusto bangan. Tujuk-tujuk lang pangalan. Tak. Lah kaun. Lah kaun. Kaya rong busog. Yung mga kakandingan dadari guys. Mo pa ni ilugway ron tataod. Hinuga na gamang saging guys to ah. Impas na sa mga langgam. Mahal na iligo nila. Mahal iligo ron. Hala guys, mag-swimming ng mga baktin. Nandiyan na nagbalik na mo. O dadaan eh. Ah, sige. Oo, mana. Mana lagi? Ang batang baji. Sama na be? Squid.
ng biscuit. Toasted bread. Hinog na no. Oh, nanay hinog no. Naharang ng guwang nga kadyo ka man saging guys. Hawa. Guwang nga kadyo. Manang kuha na nila. Sakto pa din sa kaya na magtrabaho lang to sportahan. So man nang ipa-snack. Guys, sumana sila pangligo. Fresh na ilang pamati, fresh. Basta silang ibinan og tubig kaya mo inom. Wala. Mana sila gligo. Fresh na yan. Fresh ko na ilang pamati. Ay, guys, dako ag laki. Yan na. Boy man na siya, boy. Kay girl. Si baby girl. Si dik-dik girl. Si dik-dik boy. Dik-dik. Budik-budik. Nga lang na ba ng ating dik-dik? Tarang mga dik-dik ti mga budzag na. Cute kazo. Cute kazo mga sampot. Ta, banta magkaos ta. Banta. Banta magkaos. Mabalik na ba ito sa tabay guys kung magkaos mi. Masidlan rin may mga sud. May mga sud rin. Napod. Ta, ana. Tara pa dir. Ito pa ka. Ito na mi. Una mi. Guys, mauta ninjo. Mahausa mi guys. Kaya naghaman maglaban na pod mi. So to ana. Nahaman na kazum na ipanghakot og tubig. Des papagabrel mo itinghakot. Ang mga galon. Salamat ka do Lord. Naman na may pundok tubig. Tora to sa managipang tapok bitaw. Tos gawa sa gamang mga pinundong tubig para tos baboy. Para tos mga baktin. Gagamitan pa na to, sportahan. Mauta ninyo, dahil pakbit dia. Pakbit, nga unta. Kaya nagkaman na magpangaan guys, ato na po may silabahanan ron, mag-atubang. Malaba mi ron. Kaya das, Sabado, gahang nalabahan, kaya katurang mga uniform, mga chikiting. Karoon malaba mi ron, tanas ang mga labahanan, mga unaray. Kaya wala may ipanuot. Puro nalabahanan. So mga ansa mi guys, og pamahaw. Ngaan mga chikiting. Ito na mi guys, napas anas papagabris ija. Ang labunan. Kapo dia. Kapo. Bag nagdakig ang mga gamay badji. Mga sa ko brush na kay sarap yung brush. Para tag sa mig brush si Gabriel. Na guys. Ngam na mig brush. Ano ba natabingi malagi na yung paglukdo. Sana. Ay kumbatay na ta pangustos gani atong mga labunon. Na guys. Kumbatay pero kuskus gani ang mga labunon. Pag ina ka madam agka. Ha? Ikaw di una. Padapling ka na daris tengah ka na lubi. Kabagap bud oy. Kisag kajog hangin. Ting tabanog na ron. Wa pa na nga bali darig mga kaimito ana timbungan na sa kaimito pano. Buong nagtarog kaon og kaimito guys. So wa pa na nga banggi pagbagjo. Kaya ka na nga banggi man wa na kaimito. Op. Dako pa man nimog bag nimo inday. To, naman ay sud na jang bag guys nada na ag kuan. Nada na ag kabo. Mugisud. Hinay ha. Yan ang mahagbang da ng pilapil. Hinay. Hinay. Yung largo sa kanatong ubos. How? Nagdakaguna. Sundang. Nge. Katang hapin. Por ba dyan hamada sa lupin. Hinay ha. Hinay. Careful. Ako di mo lagubing nga ng ubos. Tuman may mga laba guys, ang totoo ah. Dari mo agi dari pilapilan. Muna resulta sway agas. Arto ka dyan sa panggamay mo tagdang. Kumbatay pa dir. Kaya mo yan. Guess no. Hinay. Whoops. Ano na, very good. Okay. Kuhay kog dahon pa dir. Ambi. Kaya mo ni ilisan unza. Ngita gani na nag-uban-uban ang magkuan. Dari mang laba guys ya. Tinaw kazo. Kita na kita gugan. Ay bisyo. Mga na naman na yung magkuan, labhanan, tinaw. Guys. Baglikay ta kay linta. Wa pa umpuko dari kita glinta sekad. Noon.
Kay tulog? Isang nakuha. Uy, Ginoo, tulo ka buha. Maura to siguro, Chen. Tulo ka buok. Aray, batangan kay... Kakitapos na nay? Hindi ba, di? Nang laba ba? Oo, biko na kakitapos na naglinta. Yan, mga pinan. Iliya, aso katama ka ni Lens, ta, ha? Yan guys, nabon namin sa Papa Gabriel. Nagsi Papa Gabriel na, ako rin na nabon. O panahang maghang sa bununon. Ang Papa Gabriel, to, waswas na siya, matik. Tumatik ka Papa Gabriel, waswas na guys, Agahan taon, di apa agahan koan, gara ang mga sinabunan, di apa ang sa bununon dia. May bag ni Kuya Kinikim. Waswas na siya. Maramang na idahos. Kuan. Tumatik sa Papa Gabriel guys, Labhan na naman dali guys, gamay sapa. Bati pa dir. Okay. Ito din, talaga sa grupo. Duha na kasi manaway agas, inadita mula umlan na. Yes no. Waswas na si Jag, ako manungusot pa. Wala ko guys, mangusot pa ko. Ngusot kong tiwas na rin sa hua. Mangusot sa kong tiwas na rin guys. Waswas na si Papa Gabriel kay waswas na si Gabriel una. Una na silang uli, na kim-kim. Init na, kanay orason, mas di sa buti. Right. Kung managad kong laba guys to Tinaw na kadzog sapa. Tinaw na kadzog ang mga sapa nga gamatoy, mga labhanan. Okay, sumuli na ko guys. To na dahil sila sa Papa Gabriel o si Iliya, nang uli na sila. So ako na laman dali nabilin. Paning look dohon. Gamay raw po na siya guys. Kaya anam-anam ni Gabriel ug hakot dari ang mga nilabhan. Para na ipatong siya. Isus ginuko bubugat. So going home na si Akich. Uli na ko guys, kay mudto na. Uli na ko kay mudto na. Nanay oras ro, alas 12 na bati. Hala alas 11. Alas 11 na batis palis. Kabagat na rin sa mga bintaha guys, nakazubugak kay balik-balik mga Gabriel ug hakot agang mga nilabhan. Anam-anaman. Ito na hay-hay na gazad agaban. Uli na ko kay mudto na. Tingaan sa to silang wapako. Ha? Karon pa. Lami akadzog humay dari guys na. Wow. Hapit na sila makaani kasugi ilaga Ay na nga. Kuan matay. Luuy. Dari mo lamiin. Laja naman ri. Nang alarm na jud guys, as 12 na jud. As 12 na jud ko nakauli lagi no ko. Kabangan. Thank you Lord. Naman nagadaghang tanang labhanan. Isus sino ko. Isus. Nagdikit yun. Teo kita yung mga kateo. Tasa na kateo? Kanya mo niya, nagbuman. Tasan ka? Ha? Tasan ka ba? Pero bye guys. Humanag pang hi-hi sa Papa Gabriel Diyan na hi-hi agizang mga naunag hatid. Thank you Lord. Humanag at zuri hi-hi na guys. Wala. Ito to. Humana. Salamat sa Ginoo. Humana gazagat ang labanan. Uy, di pa manay daghan pa. Uy, Ginoo ko abi kog na humana, di pa manay bantugar gamay raman, di pa manay daghang hayadjen. Alam ni panghangir ni uban gari guys, kay arang kaadyo ka kasagag hangin habagat kaadyo. Si pangatagak ag uban. Thank you Lord, humana. Ilis ako. Mag-ilis ako guys, kay tugnaw na. Hinawag na kamang isa ka bulag nga saging guys. Diba sinog na na may saging hinog. Mo na saging nga pisot. Bawa guys, ano tawag ni pisot? Tawag ni zag pisot ko man si tuli kunog. Manid po sabit ako guys. Ito tanin jo guys, di ako isa da itlog. Okay, buwad.
Yeah, o karing day saging. Niudto ta. Maniudto sa kuna o sa kumutiwas upang hay-hay kay kutas na. Hamutag ka pas mo dilab bugi ta maniudto daan. Gusto. Niudto sa kudaan kay mato nang busog ta inig pang hay-hay ba. Ikaw. Manta. Buwag. Ano? Egg. Igbo na kaya, igbo.